Da, sakpan na lagi. Hindi tago-tago niya. Da, ito mo surrender di ay. Hanggang skibuloy na dakpan. Ayo! Yahay, Ayo! May hapon, te. Kanang nasi. Dainisa. Wala. Yung lakaw to, anang umpra. Ano man? Oh, kanang gisugo kong kap ba? Na, Patuon siya dito sa opisina. Oo, karon hindi dayon. pwede proxy ko? Siya jud? Siya jud. Ano man, unsa may, Aliw kog ingon TV. unsa day panghatag ni Kap? Nay ayuda man siguro te. Wow. Kanindot na ayuda. Cash? Ako bang tanon mo Adi, kay- patuwa lang siya te sa Rekan Dito mo ka ni sa- Kap. patuwa lang siya gisugo ran pug ko te. Ah, sige ako lang na nag-abot ato. Ah sige te Kaya ha. lang ka, mga pisa ka. Ah, dili lang te ato lang Ah, ko dili lang? mo ate. Goodbye te. Sige, lamat. Hoy, Krisyanisa, may naabot na ka. Oh, ano man? Diritong ko na ay gisugos kapitan. Pagtuon ko no ka kanay ayuda. La. Indot Wow. wow. na ayuda. Basig ka to ng Kasi na, klaro kayo, marok-marok na po ka ha. Pwede ka manghatag ha. Pagbagyo ba, nya karon pa naabot. Oh no. Diba, madugay biya. Kapila na mga katuig, tulo na guruan. Karon pa naabot ang ayuda? Oh. Wa ka kahibaw oy, basta Maro-maro niya ling ha. Dili lagi og cash tagaan ti ka mang di maguon. Kaya kisa Oo man ni nga. ari dire. Oo nga ta. Assistant pick up. Marag uyab ko ni Kap. Yun dili ka. Katubang, fixit ang Dubai. Ah, akong amiga si Dambing. Oh. Uyab ng Kap sa. Di oy, Ah, di di. friend ra na. Ato na nga to ba kay ang ayuda. Ikaw Paabot ko. kuyog nako. Ay ikaw ra kinahanglan oy, ako labot. Na ora isa ka sakong bugas, di ko kadaog mo alsa. Balikan sa kodre ko sa kasako kay yung nga nato. Nakaw na og kwarta ba uli dayon na. Unsa may ingon ni Dambing isa ka sakong bugas? Wala gani siya kay ba sula sa nimoy at tuad ko Awa, kapitan oy, ari mo ko na tana. Ay, sige oy. Ayo. Kap. Oh, Kap, agad eh. oh, ay dinanghag. Dinanghag ay. Kadanghag maglakaw na lang gani ka. Nagsulti kap, gibutangan din na ninyo din na og kuan kap ham. Kadagan man kung magdagandagan, magutangan magharam. Ah, kap kanang Sa Gipaari mga to? mo kuno kunin mo kap kay kanang nay ayuda panghatag. Si ayo, kisa nagingon. Ingon to si Dambing kato akong amiga nga parion kunin mo diri kay na ako no kay ayuda nga ihatag nako. Na, nayabag. Gibinoangan rata. Rata, gibinoangan ra ka ato oy. Mutuo sa ganay ba kayo utang mga hatag ko kayo kanindos panahon oh. Tama, di bagyo ta kano sa agot. Di bagyo ba ta ha? Kita kag bagyo. Ang bagyo tas Manila nganong naabot na rin ang ayuda. Cebu. Adili kap nagtuo ko kato pa ng bagyo bang kuan kap. Katong niaging bagyo. Uy, day. Pila naman to katuig, ha? Na-expire na ang mga sardinas ato day ug ang noodles. Unsa naman intawon ka? Ay basig na agyo gipanghatag kap nya naglimod-limod lang sa ka kay imong ibulsa. Tanawa diha sa budiga diha sa atong barangay hall ug nabay sod na inagsod nimo diha naga ng ilaga. Lumba. Cash assistance kap. Unsa naman intawon mo eh? Oh? Wa nam gani ko kapalit og sigarilyo. Magkaskas na noon mo. Cash kay mo pasensya ba? Walay ayuda ay totoo ana na unsa naman intawon ka oy? Muram kag naog ayuda ka na lawasa kinahanglan pa nag-ayuda. Uy! Unsa man ka? Mas ako ba'y kinahanglan ayuda o tanawa na tong bukton. Oh. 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 Gamay ra man ako ang bukton kap. Unsa mo? Ako maganing ayuda atong last giapil ako panghatag kay aron ingnon nga di ta kurap. Oh no. Unsa naman taon? Pero gid kap nga way ayuda. Wala lagi. Kapila man kag ipanganak. Savage. Ngayon kag ayuda, mo gawas ng ayuda kung naay bagyo, naay linog, naay kanang masunog inyong balay. Ingana, mao na kinala ayuda. Karon hindot kayong panahon day. Ngano manghatag tag ayuda? Unsa man wa pa sa gi-release ang ug naam kay ayuda, i-announce na largo. Oh, kabantay kay Suko ka kap. Bantay kay wala man. Ah wala din. Wala. So kung gipa, nagsapasapos lang ko, ha? Kaya namugos man ka, tanawa o. Wala gid binuang langaw na lang ka dire. Kap pasig na isa kasako diha. Kap oy nya gibahin-bahin nya wa ko na apil. Kay posible sa magbinuang to kong amiga kap.
Wala lagi intan. Ay kapila man kay istoryahan intan. Ay kisa ang imong amiga pareha o di istorya dito kay wa jog koy giingon nga naay ayuda. Naunsa? Wala di ay. Oh, Sige kap, alis ako kap oy. oh. Wala man di ka. Unsa naman intan ni siya? Oy, balik niya diri ha. Kato si Daycres, tong amiga na ko. Ano to sa barangay ron? Mabulog ito ron. Anto-anto, kukuha na tayo na niya. Katawa si kuwag doon. Katawanan, unsay katawanan? Gitripingan jud ko nimo bing. Ganong gilad na ko nimo nga Wala ka pa. ayuda. Kuhaan ni Alpad. Kuhaan ni Kape ay? Ay lagi sige ilad lagi na. Ikaw ba tripping kay ka ha? Tripping kay ka buanga ka gikasabaan lang kong kapitan dito. May bawa ka ng baba ni kapitan nga perti kayong kuana. Ang dagan kuhaan si Kap sa budugan niya. Gaslo. Wala lagi ikaw. Ay sige pag tripping na ko. Uy, ay sige tripping. Tinuod na! Uy, Ingon si Kap! sika. Dagan ka yung Kap dito sa barinyo. Sika din. Maundangin na ng rugby nimo. Sige. Padayon ya. Apil-apilon pa ko si mong tripping. Banga ka. Diha na kay. Bala ka diha. Day, magkuha ta bugas, Day! Sabad diha.